Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobring Dato! Kage. Jawad kage. Makapahuwain ako. Unsa man ning gipakumkum nimo nako? Lo, unsa ni? Pamaki. Lo. Lo na to, kulo na to na ko. Namatay na ko. Ayaw na ipakita sa uban. Palikon taga kung imo nang ipakita sa ubang tao. Bisan sa imong gagaw, imo lang ka na. Kumuha pag-ayo. Okay na po, Lo. May kaging naman ni siya. Lo! Lo! Go! Tiya! Lolo? Lo! Lo! Ako na siya. Lo! Lo! Patay na kina si Lolo. Hala, hilak naman si Johnny. Daan pamingtanan. Si Johnny na lang yun ang gihuwat sa iyang apuhan. Mga kaigsuunan ng mga kaparentihan ko. Wa na gyud ang atong pinalanggang apuhan. Kandain din yung pamilya. Kinahanglang mapuhat dayon ang tanang panugon sa among apuhan. Mga kaigsuunan ko, si Johnny ang minawat. Mayroon kong musod sa payag sa namatay. Kung dili ka mahadlok, sud. Balita! Balita! Uy, patay niya ang ungo. Usa, patay na si Pilongo. Oo, patay niya. Kinsamay nakasunod. Ay, ang iyang apo nga si Johnny, ang may dawat, maong nabugto ang apuhan. Marina, ang apo ang bidawat. Pagingan na no Johnny. Ni, kaking naman kita yung lolo ni Johnny. Naggunit mo ang gihapon si Johnny sa kamot siya lolo. Abay, Johnny. Kumusta naman gibati ni Maria Abay? Ay lapalapi ha? Ako rin yung tingbo ng akong kaguol bay. So, gidayin mo sa imong lolo, no? Inangga kay ko ni Lolo. Abayoy. Bisan na ang ilang una-una ni Lolo. Pero pinungga na ko siya. Bay, unsa ba ito giingong puldo nga imong gidawat? Unsa di mong gidawat, bay? Kuan. Mga panugo ni Lolo ang akong gidawat abay. Gihuwat pagid ko niya. Gihuwat ko ninyo aron sortihan ko nga mahal ko niya. Mao ba, bay? Sa dihang namatay ng akong ginikanan, si Lolo Pilo na ang akong mama ug papa abay. Mao ba? Pero wagid ko niya pa-eskwelaha og tarong kay tiguang naman siya. Ngunya, wapagay mo dawat og trabaho niya. Ano naman? Madlok mo silang lolo. Kay kaliwat ko raw kungo. Unya, ungo pud ko no.
Unsa? Mutuli ka ng sugilanon nga ingon anak, boy. Wa magkubuto nga ungo si Lolo abay. Mao, wa na ungo ron panahon na ba yun? Johnny, Lolo, oy. nanawag na ko sa taga po ni Raria. Oh. Unya, usara kagabi ang bilar. Kinahanglang malubong dayon si Lolo ni mo kay kinahanglang makabalik ko sa gawas. O tiya. Unya, basahon na sab ang last will and testament ni Papa. Ang akong bahin, akong ibaligya. Kapi ka, Mikmik. Dili lang. Tubig ra ako, Poldo. Nya, nakainom na sab ko. Beer. Ay lang, Di lang ko mo inom ron kay mabuang ra ba kung makainom ko, bay. Mao ba? Ito, tawagan na si Johnny, ni anang abogado. Di na una ka ha? Ako na pagitaon si Johnny. Kalit man ang siyang nawaha. Yawaan nila, Ganit malupong. Tawag ko naman dayong abogado. Hain ng mga tao ining dapita. Nalding na milar, Naman ang sugalan. Pero way nanunga nga mga silingan. Namaray gidangat ani ron. Mang hadlokay man samday ning irua. Nag-uwang-uwang biya siyang ako rarabak usang nagbilar din hiron. Unsa magid ko ning ipadawat ni Lolo Pilo nako. Unsa man ni? Unsa na? Ay, laaya ni mo gaw puldo Huyawan mo ta nimo. Unsa man nagidawat mo gikan kang Lolo? Wa man, wa. Kuan, hangin ang iyang gipadawat ko. Go. Ay pamakagod. May gipakumkum si Lolo ni mo sa dihang nakaduol na kaniya. Ay, wa lagi. Hangin ang iyang gipakumkum nako. Hangin? Oh, hangin. Unya, unsa may imong gibati? Wa man. Ay pamakagod. Igagaw ba yata? Nya, mamaka ka na ako. Ay, tuo na lang gud gaw. Hangin ang gipakumkum ni Lolo Pilo nako. Mauna. Dali na mo! May paabot na ninyong abogado. Gitawag na ta ni Tiya Na, tuo na to siya na. Gibalik-balik na ni og review ni Lolo Pilo. Og mauna ni ang final niyang panugon. Ikaw, Ma'am Alicia, ang magapanag-iya sa iyang kayutaan. Yes! Thank you, Papa Pilo. May pangbayad na gid ko sa utang. Ang ako, Ikaw, Puldo, mo'y makasunod ining bay og yuta nga dako. Kining bay nga karaan. yes! Anihin ako mada ang akong pangasaunon. Og ikaw, Johnny, ang imong masunod, mao ang gamayng luna ni Lolo Pilo sa menteryo. Ho? Yuta sa minteryo ang gibili ni Lolo Pilo ni Johnny. Ay, usa ba sa nakalapda? Kanang payag sa kilid sa minteryo. Mauna ang iyang gipasunod ni Johnny. Ang gitawag sa uban og payag sa ungo. Wala ko may bawa na. Ug ang tanang sapot ni Lolo, gusto niyang ikaw ang musunod, Johnny. Maura ni tanan. Niya pa, may kwarta sa bangko ang tiguang. Uy, pipilaman. Pilam. 158,000. Tag sa sinta mo, ma'am, o Puldo. Ang sobra kag Johnny, ang 38,000. Oy, di tinuod nga. Mas pinalabi ka ni Lolo Pilo, Johnny. Kami di ay ang pinangga ni Lolo. Okay na. Okay. Maumat ka na. Onya, attorney, ikaw na lang sabang akong tugyanan sa pagdispatsar ining akong bayog yuta. Ako sab,
Kay mularga na dayon ko pagkahuman. Ako magpalungsod na ko, magpalayo na ko ining dapita, kay bad kayo reputasyon na mo mga altroso din yung dapita. Tinuod bagod nga ungo ang iyong apuhan. Sa imong tanaw attorney. Unsa man si Lolo? Buta na siya. Normal nga tao. Aw, tagsar man sa binumi makita. Mo na ibutang sa una-una attorney. Nabuotan ang among lolo. Ug dili siya ungo. Kay ikaw naman ang ungo. Mao nga di na ungo si Lolo. Oo. Sige, tila ko magdugay. Ikaw na lang ang pangitag buyer sa akong yuta, attorney, ha? Hatagan ti kaog na kong komisyon. Sige. O gusto ko nga ilubong sa labing daling panahon si Papa. Mayo kinakanhon na ka nga muuban ako sa pagbakasyon din sa amo, Michi. Well, yun ani maginakuha na una, mag-usab-usab. Sa umabot, kung magpakasal ta, gusto ko nga anhita sa among lungsod magpakasal. Uy, naamday gilubong. Kinsa man nagilubong? Uy, ang pamilya nis mga ungo. Unsa? Pamilyas mga ungo? Kana sila? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!